Yes! Welcome back to Lambo Bisaya! For today's vlog dogs namo ni Jai, kung naanad mo nga pirmi mi dito sa mga kananan, well, Karon, nana po bisa lasang. Ay. lasang man! Ma-surprise mo kay luto yun namo ni Jai. Yay! Congrats sa amin. Yes. Kabalo na Wala na namo gipakita nga kami nagluto kay para di inyo mahibaloan. Okay. Ay, Ay! hindi mo magitugan. Ay, sorry. Jay, nag-wonder ko, nga kulangan og isa. Jai, Ha? pag-abri na ako gainat, Jai, natsagak siya, Jai. Jai, explain na to sa ila, Jai, kay kakauno na ko, explain na to dali-dali, Jay. Ang Dani, pinakauna labi na explain, kayo. Jai, is ka ng, Ito na, katapos na naman kawalang yan mo. taban si Jai nga to, sa undri, Jai, ilabong na to. Yes, with all the Yes! Ni Jay? Ang among rice si Jai nga isa ka bandihada, o pag-utang na, Bato Jai. na to ni Jay? Bato na to, rin karon. Isa pasad. Adlok, kaya na to na. Kung nakita ninyo, ang amo ang isa. Naami? Jay, sorry kayo sa pagprito na ko, ha? Gani, Jai, na pagkapagod, Jai, tikay ka, Jay. Wow. Di ba kompleto mi naami seafood. Naami gitawag nga lato. Isa-usaw sa atong suka nga Ivy's best suka nga ingon ako sa inyo nga paborito namo ni Jai because pinakalami nga suka nga mo na tilawang sa tibuok kalibutan. Gusto mo suka, kalami. Ibis best. Yeah. Amo sudan karon is bulad. Of course magkuha ko bulad. Of course, Jay, naputay. Pako. Pako with pork. Isa na Pako. Pako. Pako fern. With pork. Imo ning bulad. Manong ning dako katunga. kaayo? Happy mi ni Jai kay first time na mo magkaon. Dili outdoor cooking ha, outdoor. Okay. Outdoor eating, Jai. Ay, gusto giluto sa sulod. Minute kayo sa piling, Jay. Kaunukan, baka nang nasa gawas. Sigupon din ito ang suka. Makapalilap mga dito, Jai, no? Pilawan na to ang pako with pork. Ako, Jai, lahi kumukaon suka. Nga no, asuka sa bulad. Nga no, kininggol ni kutsara, ihigop ko ni sa suka. Tapos ikaon ko niya. Higop din suka. Nagsabaw. Lasa din ang rice. Kapalami yung kaon dili ajay nga no. Hangin. Siyempre, why serving spoon? Dito na, kamera bitaw doon ni Jay. Tapos, siyempre, di man ta na makuhaan pagtanan. Suka gapon. Shrimp og tahong. Nanukad pa ko na, Jay. Ang nakanindot ani guys. Guys, mga kalambo. Barato ra siya. Pili man lato nga balor 20. Di ba pako nga balor 5 ang bugkot na tuluman ni 15. Karne dayon nga balor 70. So Jai, unta man na sa imong kiliran Jai. Wa man mo lagi pansin. Jay, mo ni siya something. Unsa man nga something? Na siya corn, na siya green peas, na siya carrots. Muna siya gitawag, Jay, nga mexes. Mixes man ha. Ay sakto gyud mix. O, diba? Vegetables. Mexes gan. Mexes with S. With S ha. What? Of course, Jai, kinamot malanggit po na ako, Jai, and whatsoever nakanindot sa atong kuhan isang baso, yun, no? Grabe yun yung baso, no? mo nga rice. Ay, oo, kaduhan na yun, Jai. Sa pritong isda, toyo yun na siya. Pero, lahi ko kay naapoy pakapin suka. Suka. Suka is life. Suka is life. Ibis best suka. Thank you so much. Ay mo suka nga malamian ka. Yes, malami ay paborito na mo ni Jai. Kung mga ongyud mo no, mag-date mo sa inyong uyab ingon ani, barato ra sa gawas sa inyong balay. Sa gawas sa inyong balay, pwede mo dito sa mga kuwan basta na yung mga dahon-dahon nga mayon ani, pwede na.
Oh my God, pero ang naka-disadvantage yun, no, pag naka sa outdoor, siyempre, naging mga lingaw. Dapat may gitawag na tikoy, pero after na kay mawala mong gana ni Zay Ugaon kung unahon naman eh. Grabe ka dako. Wow. Kalami. Ganahan juga daw, Zay. Tapos lamig ginis siya supon Zay. Ay! Nalamian ka, Zay? Ano mo siya tistingig sup-sup. Ay, karon. Labi na kanang dako. Ay, unsa man. Lahimang ka! Lahi man imong na muna. Aw. Kalubihan. Guba na may ito diet, ay, Zay? Gani. Guba na! Ang among diet. Zay, kung sa imong ginapangita sa usa ka lalaki, Parihaan ni Parihaan ni shrimp. dako, Dako. ay, Malami. ay, What? unsa man ni nga dako siya nga pagkalalaki dako. Nya ang ulo Zay kay labi sup-supon. Stop it. Get some help. Naka-advantage Zay. Presko ang hangin. Tapos presko ang hangin. Daghanay. Ay. Tapos Zay tipid. Kay kung tipid man. kita-kita raman. Magluto. Di na ka mag-order, Yes. no? Di na ka mag-order. Pero lang magputo mag-order ka no, kung ganahan yung ka mag-order, why not? Pero kami no Jai kay mo order na yung mga panahon mag-order mi dito gimi sa gawas baya mag-review mi og mga kananan. Pero ang gali ang amo ingon sa inyo ha magtudlo mi kung asa dapit lami mga on. So apil lami mga on din ka 1 million naman ka nagpag-rice. Gamay ra gan. Gamay ra dai. So mao gali na no kay kung asa ang lami mo kaon dito mi mga on Jai. Unang karon nga lami dinhi sa gawas no. Green grass of hope. Tapos aside pa di ana hangin. Tapos labi na pag lunch karon, oh my god. No makaingon jud kag oh my god, makabusog yun siya and labi na pila ra mo? And then, yung disadvantage is, yun lang siya langaw. So, magkabisikag ka, kabisip kag ano. Tinuod lang yun, uninot gihapon. Okay ra gyud ang naay langaw basta ayo lang pud kauna pati ang langaw. Aw, Lahi man ka. law of attraction Jay. Sa law of attraction kinsa imong gina-attract karon? Siyempre, Zay, muabot yun ta sa mga vlogger na mga Bisaya. Yes! Kay Bisaya ba ta? Gani, So, syempre. kay Lambo, Bisaya, siyempre, mag-reunite yun na tanan Bisaya. Magmalam mga bisayang nagmalambuon, magbisayang Mga magmalambuon all. Pero gi-create gyud namo ni ang Lambo Bisaya Hello para sa mga Bisaya na vlogger. Yes, Magkauban hello. na gyapon ta puhon. Last bite. Magsaw-saw pa man dai ka. Ayaw kalimot nga mag-comment. #Lambo shoutout para mauban na mo sa mga kaon vlog namo Jai. Dili lang kay Butuan City ang ato ang tistingan o tilawan ang mga pagkaon. Dili ang mga taga Butuan City. Ay! Mali Dili. man. Ay, Dili lang sa Butuan City. Aw. Ang ato ang Tuon ako og dili lang ang mga taga Butuan City. lahi man ang imo. Ang among silingan is Davao, Cagayan. So, Yes. if ever Jay nga matutag Davao, syempre, mato kita kang Sir Chito. Yes! Hi, Sir Chito. Chito Shout sa out. Muntina. Bahalag di minimo pansin karon basta pansinon ka namo. Hey! Sunod na to atuan Jai. Si Ma'am Cynthia. Kasi rin Jay sa Bohol. Yes, sa Bohol siya Jai. Dito agad siya. Kay ganahan ko sa iyang istorya Jai sa iyang naihayo mga Yes! Please Dito subscribe yan. and share our YouTube channel para makita pa ninyo ang uban nga lugar nga mga tuan. Yes. Excited ba ang tanan nga mugawas mi ubutuan? Excited ko Jai. Ay! Ayaw kalimti! Perming dumduming ha. Lambo Bisaya.